Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Okay, i-review nato kadali ang atong gitun-an ni adtong miaging semana kung unsaon nato pagsimba ang atong buhi nga Dios. Ug atong nakatunan ni adtong miaging semana nga ang pagsimba nga atong gihisgutan dili ang personal worship, dili ang family worship, dili ang chronic worship nga pwede natong himuon bisag asa ta moadto. Ga-drive ta sa atong sakyanan, nanghugas ta og plato. Chronic worship ang tawag ni ana. Nakigistorya kita sa Ginoo, gatamod kita sa Ginoo, midayig kita sa Ginoo. But the kind of worship nga atong pagatun-an or atong ginatun-an mao ang formal worship or corporate worship kauban ang mga katawhan sa Dios. Ug dunay tulo ka description sa Biblia nga atong gitun-an ni adtong miaging semana mahitungod sa corporate worship or formal worship. Una, it takes place within the church. Nagakahitabo kini sa nagkatigom nga iglesia sa atong Ginoo. And then ikaduha, nagsaad usab ang Ginoo nga atua didto ang iyang espesyal nga presensya. Ug ato gayud kining barugan, gumikan kay saad kini sa Ginoo, wherever 2 or 3 are gathered together in my name, there I am in their midst. Ug ikatulo, ug ato kining gi-introduce og jutay ni adtong miaging semana ang pagsimba nga corporate or panagtigom sa pagsimba. It is to be regulated by the scriptures. Ang balaang kasulatan mao ang mag-regulate niini mga kaigsuunan. What we do in public worship, ang tanan nga atong ginabuhat sa public worship kinahanglan nga ma-regulate by no other source but the scriptures. Ang scriptures mao ang mag-drive sa atong pagsimba. Parihong daang tugon ug bag-ong tugon nga mga prinsipyo. Ug ang tawag niini mga kaigsuunan, regulative principle of worship. Nganong regulative? Because our worship is regulated by the Word of God. Kay kung pasagdahan kita sa atong kaugalingon, mura og nindot i-insert ang bisag unsang butang, nagkalain-laing butang nga atong ganahan i-insert sa pagsimba. But if we are to be regulated by the scriptures, nagpasakop kita sa kabubuton sa Ginoo ug atong nasabtan nga ang Biblia insakto na. Dili na kinahanglang punan pa nato dugangan, dili na kinahanglang atong dugangan para mas munindot. Ang Ginoo mo'y gasugo kanato nga simbahon nato siya ug siya usab ang gasugo kung unsaon siya nato pagsimba. So regulative principle of worship nga gi-coined kini sa atong mga Reformed ug Puritan forefathers. In fact, at the very core of the Reformation, Protestant Reformation nga gisugdan ni Martin Luther was the conviction nga ang Biblia lamang mao ang standard sa atong pagtuo ug sa atong practice. Ug appeal na niini ang public worship. So atong konsultahon ang mga bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod gayod nga ang pagsimba ato kining limitahan sa gipadayag ra gayod sa Ginoo. Dili maayo nga atong dugangan og elemento nga wala gisugo sa Dios. Gipadayag kini sa Confession of Faith
nga gi-embrace kini sa mga Reformed churches ug bisan pa sa mga Baptist churches karon. Ang Confession of Faith ni adtong 1689, ang giingon sa chapter on public worship, ang giingon dinhi, ang madawat nga pamaagi sa pagsimba sa tinuod nga Dios gimbutan niya mismo. Mao nga gilimitahan lamang kini pinaagi sa iyang gipadayag nga kabubuton aron dili siya pagasimbahon pinasikad sa imahinasyon ug mga laraw sa mga tawo o sa sugyot ni Satanas, ilalom sa bisag unsang makita nga representasyon kaning mga imahin o sa bisan unsang paagi nga wala gitakda sa balaang kasulatan. So ang core manggod sa Protestant Reformation, usa sa mga singgit nila sola scriptura, Biblia lamang, kasulatan lamang, dili na nato dugangan ang Biblia. So atong pagatun-an karon ang tulo ka pamatuod nga naga-support sa regulative principle of worship. Proof number 1, it is embedded in the second commandment. Anaa gayud kini sa ikaduhang sugo sa Ginoo, sa napulo ka sugo. Kung sa unang sugo gitudluan kita kung kinsa lamang ang atong pagasimbahon, ang giingon sa first commandment, you shall not have any other gods before me. Ug sa ikaupat nga sugo gimanduan kita kung kanus-a kita magtigom alang sa pagsimba. That is the Sabbath day nga atong pamatud-an kini, gumikan kay sa daang tugon, ikapitong adlaw kini, pero sa bag-ong kasabutan gibalhin kini sa unang adlaw sa semana, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus. But the essence of the command remains the same. 1 day out of 7. This is the Christian Sabbath, ang Lord's Day. So kung sa unang sugo, gimanduan kita kung kinsa ang atong pagasimbahon, ug sa ikaupat nga sugo, gimanduan kita kung kanus-a kita magtigom alang sa pagsimba. Sa ikaduhang sugo, gitudluan usab kita kung unsaon nato pagsimba ang Dios. Ang giingon sa Exodus chapter 20 verse 4. Ayaw kamo paghimo alang sa inyong kaugalingon ug linilok nga mga imahin, bisag unsang hulagway sa bisan unsang anaa sa langit sa itaas, o sa yuta sa ubos, o sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Ayaw og yukbo ngadto kanila, o simbaha sila, tungod kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abughuan nga Dios. So unsaon man nato kini pagpasabot mga kaigsuonan? Logical lamang nga ang Ginoo lamang ang adunay katungod nga mudikta kanato kung unsaon siya pagsimba sa iyang mga katawhan. Dili kita magbuot-buot kay basin og ga-assume kita nga giganahan ang Ginoo sa atong ginabuhat pero wala di makauyon ang Ginoo. So we have to stick to what is written in the scriptures. We have to stick to what is revealed in the scriptures. Ikaduha, it is typified in the old covenant. Ang pasabot ni ining typification, di ba ang dugo sa mga karnero, sa mga baka, type kadto sa dugo ni Kristo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo. So type and shadow, typology. Ang pagtuli sa unod, type and shadow kadto sa circumcision of the heart. Kining kasing-kasing nga natuli o nabag-o. So, doon na may mga type and shadow sa Old Covenant. Kadtong pagtukod nila sa tabernakulo, sa tulda, ug sa templo sa Jerusalem, gimonitor gito sa Ginoo, dili sila mubutang og mga decoration, mga matang sa materyales nga wala gidikta sa Ginoo. Dili sila pwedeng magbuot-buot. Kung ang pagtukod sa tulda ug sa templo istrikto gayud kayo ang Ginoo nga dili sila magbuot-buot kung unsa ang materyales nga pagagamiton, kung unsa ang color, kung unsa ang decoration, kung unsa ang matang sa panapton nga itabil dito sa tulda. Kung sa physical nga aspeto istrikto gayud kayo ang Ginoo, misamot na sa elemento sa worship. Nakuha nato mga kaigsuonan, misamot na sa elemento sa worship. Tabernacle and temple worship was not left to the whim nor innovation of the people. Bisan pa sa katong sukod, exact nga measurement sa pagtukod sa tulda ug sa temple, they were not at liberty to do that. Doon na gyud specific nga instruction ng atong Ginoo. And thus, we read throughout the book of Exodus,
ug iyang gibuhat ang sumala gayud sa gisugo sa Dios kang Moses. That is, gitukod ni Moses ang tabernakulo just as he was told by God. Wala gid siya milapas ni adto mga kaigsunan. And then within the book of Leviticus, the Lord gives Moses exact and detailed specifications for conducting worship within the tabernacle. Ang tanan nga pagabuhaton sa sulod sa tabernakulo, specific gayud nga gihatag sa Ginoo kang Moses, ug dili na gayud dapat pang magmugna si Moses og laing elemento nga buhaton didto sa sulod sa tabernakulo. For example, Exodus chapter 20 verse 25. Ang giingon dinhi kung magtukod ka alang kanako og usa ka altar nga bato, ayaw kinig tukura nga adunay tipak nga bato. So kinahanglan daing tibuok gayud nga bato, walay buak. Tungod kay kung imong gamiton ang imong hait nga sundang niadto aron tibagon ang bato, imo akong gipasipadan. So, pagpasipala di ay sa Ginoo ang paggamit og bato nga buak, nga tipak. Kinahanglang tibuok gayud. Anino kadto sa pagsimba nga dili gayud dawaton sa Ginoo ang half-hearted worship. Kinahanglan ang pagsimba nato kinatibuk-an gayud nga nagagikan sa atong kasing-kasing. Leviticus chapter 10 verse 1 and 2. Si Nadab ug si Abiho nga mga anak ni Aaron. Ang giingon dinhi, niadto si Nadab ug si Abiho nga mga anak ni Aaron mikuha og sunugan sa mga halad, ug ilang gibutangan kini og mga kalayo, ug gipatungan og insenso. Mihalad sila og lahi nga matang sa kalayo nga wala gisugo sa Dios kanila, ug migula ang kalayo gikan sa atubangan sa Ginoo, gilamon sila ug namatay sila sa atubangan sa Ginoo. You see, gahalad sila og lahi nga matang sa kalayo. Wala man gibawal sa Ginoo, pero wala gisugo sa Ginoo. Abi nilag nahimuot ang Ginoo, abi nilag gidawat sa Ginoo kadto. Wala, nasuko ang Ginoo. Migula ang kalayo gikan sa atubangan sa Ginoo, gilamon sila ug namatay silang duha. So delikado di ay nga maghalad kita sa Ginoo ug butang nga wala niya gisugo. Kinahanglan gayod nga atong ihalad kaniya ang butang nga iya lamang gisugo. So kung kadtong mga decoration sa tolda, sa temple, kadtong mga sukod sa mga utensils, sa mga bungbong, sa altar, sa mga lawak didto, ug ang mga detalye sa pagsimba sa Ginoo, specific gayod nga gihatag sa Ginoo, samot na ang mga elemento sa worship. Muna nga dili kita magbuot-buot mga kaigsuunan. Matud pa ni Joe Morecraft, human beings neither have the right nor the competence to dictate to a sovereign God how he ought to be worshipped. Wala gayoy katungod ang tawo ug wala pud siya competence nga mudikta sa soberano nga Dios kung unsaon siya sa pagsimba. Why not? Because of our creaturehood and our sinfulness. We are totally unqualified to determine how God is to be worshipped or to have any say or to make any suggestions in the matter. We are totally incompetent. We are simply to find out what God wants and then do it. So matud pa ni Joe Morecraft, ato kunong sayron kung unsa ang gusto sa Ginoo ug ato kanang pagabuhaton. Only God has the prerogative to determine how he is to be worshipped and served by his creatures. Ang Dios lamang ang adunay prerogative kung unsaon siya sa pagsimba ug pagpangalagad sa iyang mga katawhan. It is the height of arrogance, superstition, and idolatry to think we have any prerogative to determine how God is to be worshipped. How dare the clay dictate or suggest anything to the potter. So hinaot nga gitandog kita sa Ginoo niini mga kaigsuonan no, gumikan kay importante gayud kaayo kini. So, bukatong ikaduha nga pruweba. Gikonsulta nato ang mga passages sa Old Testament. Ikatulo nga pruweba, gitudlo usab kini sa Bagong Tugon. Dili lang sa Old Testament. Gitudlo kini sa Bagong Tugon. For example, 1 Timothy chapter 3 verse 14 and 15. Ang giingon dinhi,
These things I write to you. So, gisulat kini ni Pablo kang Timoteo. Though I hope to come to you shortly. But if I am delayed, kung madilatar man ako, matod pa ni Pablo, I write so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God. So gisulatan ni Pablo si Timoteo aron masayod siya kung unsa ang ilang binuhatan sa balay sa Dios, which is the church of the living God, the pillar and the ground of the truth. Buday kini ang tumong ni Pablo nganong iyang gisulatan si Timoteo. Unsa ang iyang tumong? I write so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God. Sa laktod nga pagkaistorya, isip usa ka leader didto sa iglesia sa Efeso, gisulatan ni Pablo si Timoteo aron masayod siya kung unsaon niya pagkandak ang pagsimba sulod sa simbahan. They were to do exactly as God has commanded, neither adding or taking away from His express commands. Walay makuha, walay madugang sa gipadayag gayod, sa gisugo gayod sa Dios. And thus, we find nga sa atong pagtuon sa New Testament scriptures nga ang tabernakulo ug ang temple types and shadows kadto sa church. Remember, in the New Testament, we are the temple of the Holy Spirit. The church is called the house of God, the pillar and ground of truth. So ang Old Testament tabernacle and temple di ay type and shadow, anino ra kadto sa iglesia nga gitawag og Pinoy-anan sa Dios. House of the living God, the pillar and ground of truth. House of God. So, ang pangutana niini mga kaigsunan, unsa ang mga elemento sa worship? So, kung atong basahon ang Biblia, especially sa Bagong Tugon, makita nato nga adunay 5 ka mga elemento sa pagsimba nga atong i-appeal sa atong corporate worship. Unsa man kini nga elemento? The public reading of the Old and New Testament scriptures. It is a necessity for public or corporate worship. Naagyod ni sa Biblia 1 Thessalonians chapter 5 verse 27. I charge you by the Lord that this epistle be read to all the holy brethren. Di ba ang sulat ni Pablo? Scripture. Gisugo gayod nga basahon kadto atubangan sa mga kaigsunan. That is, he was to read the letter when the brethren were gathered together. I charge you by the Lord that this epistle be read to all the holy brethren. So basahon kadtong sulata sa nagkatigom nga iglesia. 1 Timothy chapter 4 verse 13. Specific gayod nga gisugo ni Pablo kang Timoteo alang sa iglesia doon sa Efeso. Till I come, give attention to reading, to exhortation, to doctrine. So, ang scripture reading, ang pagwali, exhortation, and doctrine, Sunday school. Pagabuhaton di ay sa nagkatigom nga iglesia. Doctrine, di ba? Sunday school, Bible class. Kinahanglang dili ka na mawala. Ikaduha nga elemento, praying. Ug ang buot pasabot ni ini, kining pagampo sa worship leader, ug pag-ampong pastoral prayer. Nagtagna si Isaias mahitungod sa mga hintil nga maapil gayod sa panimalay sa Dios. Di ba ang giingon ni Isaiah? Even them I will bring to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer. Ang mga Gentiles kuno pagadadon sa Ginoo sa iyang balay. Pero unsa ang tawag sa balay sa Ginoo? Balay sa pagampo. House of prayer. Their burnt offerings and their sacrifices will be accepted on my altar. For my house shall be called a house of prayer for all nations. So gitagna ni Isaiah nga ang balay sa Ginoo pagatawgon og balay sa pagampo alang sa tanang kanasuran. In other words, ang praying or ang prayer i-appeal na siya, i-incorporate na siya sa gathering of the people of God. 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2 ang giingon dinhi. Therefore, I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. Ang konteksto sa 1 Timothy chapter 2, public gathering of God's people inside the church for worship. O gisugo gayod nga adunay mga pag-ampo sa sulod sa iglesia.
So daghang mga evangelical churches nga gitangtang nila ang pastoral prayer all together. Dili maayo, mga kaigsunan. So duna gayoy igahin nga oras nga ang nanguna sa simbahan nga mo apil gayod og pipila ka higayon sa pagampo nga naglangkob sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo, sa government leader. Ikatulo nga elemento sa worship sa Ginoo, singing. Paborito ni sa mga Pilipino kay mahilig magita mo kanta. Pero naagi ni sa Biblia ang mga pagkanta, mga kaigsuunan. And this is the congregational singing, the lifting up of our voices in song and praise. And take note, congregational singing. Kitang tanan mo kanta. Gumikan kay ang pagkanta nato alang sa Ginoo. Ang atong Ginoo ang audience. Ang giingon sa Psalm chapter 27 verse 6, I will offer sacrifices of joy in His tabernacle. I will sing. Yes, I will sing praises to the Lord. So, apil na gyud ang pag-awit sa pagsimba sa atong Ginoo. Colossians chapter 3 verse 16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. And take note ha, ang mukanta ang atong kasing-kasing. Kay doon na gayoy gakanta sa baba pero ang kasing-kasing wa gyud gakanta. Nag-enjoy lang siya sa music, nag-enjoy siya sa nindot niya nga tingog or nindot nga tingog sa worship leader. Pero wa gyud siya gasimba sa Ginoo. Dili tanawon sa Ginoo ang imong kanindot og tingog or kayabag mo kanta. Ang tanawon sa Ginoo ang imong kasing-kasing nga tinuod gayud nga gadayig kaniya. Notice three things. Tulo ka butang nga giingon sa Colossians 3:16. Singing is to be doctrinal. Mo gani nga importante gayud kaayo ang unod sa atong gikanta diri sa atong iglesia. Kinahanglan gayud nga i-check nato ang lyrics. Dili ta pataka og kanta nga ang doktrina sa kanta layo ra kayo sa gitudlo sa Biblia. Kay ang giingon biya diri teaching and admonishing one another in psalms. So bisan pa ang atong singing, it is an opportunity to teach, to admonish, but pasabot doctrinal. Singing is to be heartfelt and singing is to be Godward. Singing with grace in your hearts to the Lord. So ang atong giawitan, ang atong Dios. Og ang pinaka-importante gayod nga elemento sa pagsimba, ang pagwali, preaching. Timothy was not only to give himself to reading, but ang giingon diri the exhortation and the doctrine or teaching. O kanay nasulat sa 1 Timothy 4:13. So ang pagwali mo gid kini ang pinaka-highlight sa worship. 2 Timothy chapter 4 verse 1 and 2. Ang giingon ni Pablo kang Timoteo, I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at His appearing and His kingdom. Preach the word. Be ready in season and out of season. Convince, rebuke, exhort with all long-suffering and teaching. So gisugo gayod nga iwali ang pulong sa Ginoo. Ang konteksto sa preaching, iglesia nga nagkatigom. Ang nature sa preaching, adunay pag-convince, pag-rebuke, pag-exhort, adunay pagtudlo. And then the manner of preaching, adunay long-suffering, adunay pasensya nga nagtudlo. Ang pastor dili initon og ulo, dili madismaya kung dugay makasabot ang miyembro. Itudlo gayud og tarong, mo gani nga naningkamot gayud ang mga pastor nga muhatag og illustration, ipasabot gayud tad-tad-taron ang pulong, gumikan kay expected na gina sa pastor nga mo pasensya, unya mutudlo gayud og tarong og dili lamu-lamuon ang pagtudlo ug pagwali. O ang ika-5 nga mga elemento ang sacraments. The word is from the Latin meaning something sacred, sagrado. Historically, mga kaigsunan, the church has identified 2 new covenant sacraments, ang baptism and the Lord's table. And these are to take place within the church as public worship. Mao nga ang baptism sa atong iglesia, dungan gayud sa pagsimba. Usually, human sa preaching. Aduna gayoy sabay tawag ni ini portable na swimming pool atubangan sa church. Kay ang baptism pagabuhaton gayod dungan sa pagsimba sa iglesia nga nakatigom. Pwedeng moadto sa suba kung ang church, tibuok church moadto didto motambong.
Pero kung usa or duha ra ang mutambong, dili na biblical baptism. Ang biblical baptism gayod gisaksihan sa tibuok iglesia ug dungan sa pagsimba. So ang baptism sa atong church, sa atong buluhaton, dungan sa pagsimba sa adlawng Domingo, nasaksihan sa tanang mga katawhan. So immersion, kay ang but pasabot sa baptizo sa Greek language is immersion, ilubong, dili wisik-wisik, dili bukbo, kundi immersion. Baptizo, dili gyud nato usbon ang meaning sa Greek language. Dunay Greek language sa sprinkling ug pouring, but that is not used for baptism. Ang pulong nga gigamit sa baptism is ilubong sa tubig, because that is a picture of the death of Christ, His burial, and His resurrection. Ang Lord's Supper pagabuhaton during public worship. So sa atong pagtapos sa atong pagtuon on the worship of the Lord our God, aduna kitay mga general observations. Behold the folly of many professing Christians. There are those people nga nagprofess nga sila Christian, pero talagsaon ra kaayo musimba. Now you see, now you don't. Dili ka na manifestation sa tinuod nga Kristohanon sa Biblia. Tungod kay ang tinuod nga Kristohanon magpasakop gayud sa sugo sa Ginoo, that we will gather on God's appointed day for worship. So ang tawo nga nag-claim nga Christian pero dili ganahan mo simba kanunay, now you see, now you don't, makaduda ka na, dili ka na tinuod nga Christian. Have you ever heard someone say, I worship God in my own way. My church is the great outdoors where I worship God. I can worship God while fishing or golfing. Gabuot-buot ka. Doon yung mga tao nga moingon na bisag asa man ko pwedeng musimba. Bisan pa golf ko, nangisda ako, basta gasimba ko sa Ginoo, gabuot-buot ka. Chronic worship ang imong buot ipasabot ni ana, pero doon na gayo gisugo ang Ginoo nga corporate worship nga pagabuhaton sa church. Matod pa ni Edmund Clowney, reverent corporate worship then is not optional for the Church of God. Rather, it brings to expression the very being of the church. It manifests on earth the reality of heavenly assembly. So, if the primary activity of heaven is worshiping God collectively and corporately, mo man kini ang atong pagabuhaton sa langit kanunay, what does this say of that person nga dili ganahan nga mo worship corporately diri sa yuta? Makaduda gayud kana. And behold the confusion of many Christians. Matod pa ni Doug Phillips, when it comes to worship, the sad truth is that most Christians have sold their New Testament and Reformation heritage for a mess of pottage. Opting for the hip, the trendy, the marketing savvy, they have dispensed with the simplicity and beauty of New Testament worship. Bisag unsa na ang gidugang sa worship, dunay mga puppet show, dunay mga drama, dunay mga theater. Napay church nga akong nadunggan nga dunay hula ministry. Hula, kanang Hawaiian dance, wala gyud tao na sa Biblia. Ang reason, doctrinal ignorance, pride and arrogance, the desire to entertain people. We have reared a prideful and arrogant generation, a generation that wants everything their own way, a generation that rejects everything their fathers and grandfathers have believed. Delikado, mga kaigsuunan. And behold the blessing of true Christians. If we were thinking rightly, we would view public corporate worship as a privilege unmatched for the people of God. Pribilehiyo gayud kayo nga magkatigom kita sulod sa iglesia kauban ang mga katawhan sa Dios. Psalm chapter 27 verse 4. Ang giingon dinhi, one thing I ask of the Lord, this is what I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to seek Him in His temple. So we should look forward to the Lord's day with great anticipation. We should long for the courts of God that we might enter those courts with praise. So ato gayud nga tinguhaon nga adunay kaikag ug excitement nga makasimba kita kauban sa mga katawan sa Dios. Tanawa ang attitude sa Psalm 122 verse 1, I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. Nalipay kabahigala nga moadto sa balay sa Dios. Kung bugat ang imong kasing-kasing, bugat gayud kayo imong pagbati, di ka ganahan nga mosimba, higala, dili ka tinuod nga tawo sa Ginoo, dili ka tinuod nga Kristohanon,
Dili tinuod nga nabag-o ang imong kasing-kasing, kay ang tinuod nga luwas adunay bag-ong kasing-kasing nga ganahan kayo, malipay kayong musimba sa Dios. So kung ang imong pagbati alang sa Ginoo bugat kayo, paghinulsol, dangop kang Kristo, tawag kaniya, tuuhi nga igo na ang iyang dugo ug pagkamatarong aron hugasan ka sa tanan nimong mga sala, ug hatagan kaniya og bag-ong kasing-kasing, pagaluwason niya ikaw higala. Duol kang Kristo karon, basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.